No guys, naingod to. Bugha ko gahoy na po doon guys. Una po niya akong gitrabaho ron. Pamugha gahoy. Wa pa man usako sa mughaol. Wa pa ko magpanood og sako. Mais. Wa man ibalik ang sako sa naghaol. Di mo ko kan mamugha sa kong gahoy. May kong trabaho. Ay na lang. Ay pang sugnod ani.